siguro ko nga kaganina nagpailit mo dinhi dili para matanaw o maminaw kanamo pero maminaw o mutanaw sa atong idolo nga senador nga tinuod nga naningkamot nga mosilbi sa katawan Luzon, Visayas pero ang pinakadul sa dughan kita ang niya sa pulot tuguti lang ko sa makadiyot makapanyupo o makapantahod una-una ko ang mga buhatan ikan ta nasyonal na dini ang puwerpo sa kapulisan ang pagpangulo sa atong Regional Director R.D. Layog. Salamat kayo sir sa pag-anhi nimo. Uban sa atong Provincial Director Choli ug ang mga tao nga mo'y mangamot ug magpadagan sa atong tambalanan dinhi sa lungsod sa Villanueva. Ang mga bag-ong bayani nga wala mahadlok sa COVID, wala mahadlok nga makapsan sa kinabuhi nga kitang tanan maluwas. Ang regional director nato wala makadalikyat apan gipadala ang atong assistant regional director Camolo. Doc, thank you very much for joining us. Uban ni Engineer Mallorca ug ang pagpasalamat pod kang Dr. Chan. Pero wala ko makita. There, si Dr. Chan munang dako og pangulo sa NMMC uban ni Dr. Peha ug sa tanan mga empleyado sa Department of Health. Pagtahod po sa mga representante nga gipadala sa atong halangdong gobernador kay tuwa siya sa dakbayan sa hinguog o manggani nga nalangan gamay ang atong bisita kay gipugnan dito sa atong gobernador kay gipadiskurso sa Farmers Forum aniya uban kanato the Special Assistant to the Governor Ping Dumadag and of course ang mga board member nga niya karon dinhi Board Member Pangki Akain, Board Member Boboy Sabal, and Board Member Dexter Iyasay. Pasalamat po ko sa local government unit dini sa pag-uban, sa pagduyok, sa pagdunar kayuta, sa pagpaningkamot nga makapahimutang, makapahiluna o tambalanan dini sa lungsod sa Villanueva sa pagpaningkamot ni Mayor Jenny Uy Mendez. Mayor, Vice Mayor Jerry ug sa atong mga kadawat nga niya karon dinhi apil sa atong mga bisita nga mga mayor nga niya karon dinhi uban ninyo mga igtuon ang mayor sa Lubihit Mayor Hamis ang gitawag na baby boy sa Misamis Oriental ang mayor sa Opol Mayor Jade Bago ang mayor sa lungsod sa Nawan Mayor Dennis Roa ug ang umaabot nga mayor sa Villanueva ang igsuon ni kasamtangan sa mayor sa Claveria igsuon ni kasamtangan Mayor Mira Vice Mayor Dr. Nante Salvacion ang hilig sa kasilip ang akong magulang bata lang sa tanawon pero tuon mo magulang lagi na ako ni ang mayor sa lungsod sa Taguluan Mayor Nadia Emano Alipe ang mayor nato sa lungsod sa Itago, Mayor Loloy Mugot. Ang mayor nato sa lungsod sa Manticaw, Mayor Stephen Tan. Ang mayor sa lungsod sa Libertad, Mayor Juni Uy. Ang atong mayor sa pinakalayo nga lungsod, boundary sa Iligan, Mayor Toto Lim. Ang mayor sa silingan ninyo nga lungsod sa Hasaan, Mayor Dr. namin noon, Engineer Hardin. And of course, ipaulahig yun na ako mga igsuon kay nagpabilin nga dalaga hangsod karon ang mayor sa lungsod sa Initaw, Mayor Gagay Akain. And sa tanan nato nga mga kapitan, labi na kang Kapitan Arnold, sorry kay nahulugan sa flood atong milabay adlaw, sorry kanya karon dinhi ang atong mga barangay officials, kagawad, functionaries, PHW, BNS, DPO, Tanod, Lupon, Daycare, Puro President, sa tanan nga hukom nga niya miuban ug miduyog kanatong tanan mayong hapon. Taklit lang. Mga igsuon, ang balaod dili mahimo kung dili mag-file ang Kongreso o ang Senado. Kung ang balaod gi-file sa Senado, walay mag-file sa Kongreso, di na mahimong balaod. Kung ang balaod nag-file sa Kongreso, walay nag-file sa parehong balaod dito sa Senado, dili na mahimong balaod. Kinahanglan na mag-file sa Kongreso, na mag-file sa Senado. O kaning inyong pagbuhat sa ospital, dayag na ang naningkamot ini ang atong kanhi nga kongresista. Naningkamot si Congresswoman Juliet Uy na makaangkon
ug tambalanan nga makasilbi dili lang unta sa inyo sa Villanueva, para sa tanan nga lumulupyo o tanan nga muduol nga musumbong sa ilang gihambin sa panglawas. And of course, nakita man sa atong senador, iya dayo kong i-file ang maong balaod. Mga igsuon, ako ay dili ko batasan ang mutudlo ug musumbong sa proyekto nga dili ko hinaguan. Ang sunod, ang inyong kongresista ang una nga nagpanday sa maong balaod. Unang nahimo nga Akta Republika 11-7211 sa pagpaningka sa pagpirma ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte. Unang pinakatinaw. Ug sa minabay nga budget hearing, natingala ko nganong wala pa nag-operate ang ospital. Ipatawag ko ang DOH, ipatawag ko po ang gikan sa region ug sa nasyonal. Motong ingon sila nga nagkuwang sa pondo, mao dayon nga naghangyo ko nga bisan gamay matagaan. Karon nga tuig ang dugang dinha 150 milyones. Sa sunod tuig ako pa lang ni kuwang kayo 300 milyones ang madugang. Pero karon kay naman na natong saligando, sigurado ko nga muning muluwas sa atong tambalanan dinhi sa lungsod sa Villanueva. Pagkahupot kayang tuod kayong nga higala, Sir Philip Salvador. Then, muning gurunin na mong hangyo sa una ba? Na kung pwede yung tamudagan nun ni pagkasenador, pero sige pa man siya guna-una. Kagiyo na ito ba? Para duha na itong masumbungan sa mga problema na ito din sa lalawigan. And of course, mga igsuon, ato pong kahuran, akong ipaila sa inyo atong bisita. Dili na gani kinahanglan ipaila. Tuguti ko akong kasaysayan. Ako na lang nga personal. Pag-uman sa PLI, wala ko makatabang kang Duterte. Kaya ang akong gisuportaan si kanhi Vice Presidente Binay. Ang bait, kaya nakapungko ko gobernador, pagpungko ko gobernador, maabot pa si Presidente Duterte. Ingon ang PSTMS na, Bob, ikaw may gobernador, ikaw mutabok sa airport. Gikan sa Kapitolyo, paingon dito sa airport, dili tiaw ang akong pag-ampo nga unsa bay akong isulti. Laktod, pag naog niya sa aeroplano, gitunol ko akong tuong kamot, ingo, sir, patay luwa kay wagi ko makatabang sa imo. Wala malangan, ipikpik ang akong abata. Ingon siya, wala na tayo isgutan politika. Ang importante, magpinabangat ka. Kung naa kay problema, duula lang kining akong taong ipaila. Morning tao nga nasa inyong atubangan. Mga igsuon ko sa Villanueva, tinuod, magkalahi man atong prinsipyo, magkadaiya man ang atong baruganan, pero hinaot unta nga maghiusa kita. Tutilimba nga igsuon, lantawa ang kaugmaon sa pulo sa Mindanao. Pipila na lang ka senador nga Bisaya nga gikan sa ato lumat nga naangana sa Senado. Kung simba ko, magmahuyang kita, pagbalik sa iya puhon. Nakasiguro ko nga mawad ang tagtaw nga mutabang sa pagtiwas sa atong ospital o mga proyektong iginahanglan sa pulo sa Mindanao. Lantawan ninyo, kada adlaw kung gatanaw mo sa iyang Facebook, kung dunay sunog, tuataon dito magdalag ayuda. Kung dunay linog, tuwa dito magdalag ayuda. Bisan unsang katalagman sa intiro nasod sa Pilipinas, wala magpakabuta, wala magpakabungol. Dili tiaw Father Datoy, Reverend Father Datoy o mga pari na nag-test kanina. Dili tiaw ang iyang pagpaningkamot na maserbisyuhan ang kabus. Karon, nagbuapli o Malasakit Center sa lungsod sa Medina. Ang Malasakit Center dangpanan sa tanang kabus nga wala na'y kaugmaon. Nga mga igsuon na naa sa tambalanan nga dili makagawas, dili makapalit
kita na lang og tambal sa maintenance. Ang iyang programa para paghatag sa kahigayunan nga ikaw, ako, kitang tanan matagaan sa kahinsok nga panglawas. Dili ko nalanganon supli pa ang atong senador ug nagaampo ako nga magpabilin unta sa inyong tabang na senador sa atong nasod sa Pilipinas. Tuyok sa atong halangdong gobernador Peter Unabia sa paglaom ang among pagyupo ug pagtahod sa atong bisita Senator Bongo. Sir, salamat pa kayo o ginaw sa inyong matubang ahing sa Villanueva. Salamat, sir.